Hi everyone, ano po yung ESL teacher. Today is Friday since I didn't have work. So, nag-uli ko gikan sa center o pag-abot na ko sa balay, daghan man kay ginog na amo ang limonsito or kalamansi. Ambot na si panawag diha sa inyo ha, basta sa mo kalamansi or limonsito. Nang harvest dahin ko diha kay daghan kaayo og hinog dalhon ako sa center ang iban kay para among gamiton po didto sa akong mga kauban nga teachers o para malibre pud mi sa amo ang konsumo didto ug ako pud ni ipanghatag ang iba dito sa akong mga kauban nga teachers kanang hinaot kay inyo ko banon sa pag-harvest o basta gani na makaabot ko sa balay di sa dayon ko maglingkod-lingkod diha kay kabalo na mo nga sige pud kog lingkod sa tibuok semana walay exercise so basta makaanhi ko sa balay makauli so mukuan din ko maglihok-lihok din ko diha o salamat kay sa inyong pagtan-aw sa akong mga video bisag dili siya nindot kaayo pero wala bisag dili mo nindutan pero gatan-aw mo salamat kay sa tong nagatan-aw sa akong mga video sa shout out kay sa akong mga followers tong 4 ka bilog o salamat pud kay sa inyong pagtan-aw. I hope nga inyo ko suportahan sa ako ang pag-vlog ug I hope nga inyo pod i-like and share. Salamat and thank you. Bye bye.